Sa wakas, thank you Lord nga nakaabot na gyud kami dinhi sa maong lugar ang Sitio Bato, sakop sa Tampakan. Mo ni ang lugar nga ato ang tagaan pod ang kanang ginagmay nga mga grocery o dapat tay mga used clothes karon dire nga dala. So ipatan-aw nato ning lugar nga murag apartment to. Yan. Oy, libot ko. Kani. Yan. Salamat. So si Manong. Sinuhay ko yan. Oo. Kani. Sa pag-adto namo sa maong lugar, sa Sitio Bato, among nahimo nga tour guide ang ilaha nga sitio leader. Og na himamat usab namo ang barangay kagawad sa maong lugar. Og nagpasalamat kami dako nga maayo ang ilang pag-abi-abi og pag-welcome sa amo ang grupo. Dili po nagdugay niabot ang pastor sa ilang simbahan og amo ang naistoryahan ang among katuyuan bahin sa paghatag og gidagmay mga regalo. Nagpasalamat pod kami nga nisugot sila nga ang ilang simbahan mo himuon na mo og venue sa paghatag sa moong gagmay nga regalo. Og samtang kami nagaistorya, na-open nila ang ilahang problema sa sitio nga mao ang tubig. Usapod ako nga saksi kauban ang grupo sa maong problema tungod kay layo kayo ang ilahang kuan, nagahandom sila kung kinsa may maluoy nila nga matabangan sila sa maong problema gikan sa pagpalit og mga hose bisan pa man uban nga mga makinarya nga magamit nga mapasaka ang tubig gikan sa ubos tungod kay mao'y pinaka problema nila. Pag-abot pod sa gabi, mintras nagapaabot kami sa among panihapon og nag-andam ang among mga kauban dito sa kusina, kami po diri sa gawas nagkalingaw pod og kanta-kanta tungod kay kining ako ang mga amigo sobra na mga pulo ka tuig nga wa gid kami nakita. Mao nga gi-enjoy namo dinhi sa gawas ang amo ang pagkanta-kanta bisan pa man sa kabugnaw sa lugar dinhi. Gitara ko ay aking dadalhin upang sa ulap na lang tayo magkantahan. Sunod. Balik-balik ka naman. Mintras gataas ang kagabihon, nakapadayon pod ang amo ang pagkanta-kanta, pero sa di na gyud namo maantos ang kabugnaw sa panahon dinhi, mao nga naghimo na lang kami og bonfire o nagdaob kami dinhi sa tunga sa dalan. Sayo pa kaayo manguhatag kini talbos sa sayuti kay daghan kay dinhi mo to ang pamahaw karon. Sa pagsugod sa gihimo namo nga gift giving o paghatag sa ginagmay nga mga grocery, naghangyo si pastor nga abrihan kini pinaagi sa devotion. Kalipay na po ang inyong saka dire, liit na makaabot karon. Pagkahuman sa pag-welcome ni pastor dinhi kanamo, iyaho usab kaming gitawag isa-isa para magpaila sa among mga kaugalingon. Dili aksidente nga kami dinhi tanan kabubuton sa Ginoo. Amen. Diba? Kaya yung mga plano sa tao nga dili gusto sa Ginoo. Amen. Ihangyo na mo makamungtanan na grupo manganta kay pupurihin tao ang aming alay ay pagsamba. sino ba Pangyarihan mo walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang wala ng iba. Pagkahuman sa paghatag namo og kanta, gisugdan na ang pagpanghatag usab og mga grocery. Gibasihan kini sa mga gipanglista nga mga pangalan didto sa ilahang simbahan. Og ang uban nga mga used clothes amo nang gihatag nila og sila na usab ang magbahin-bahin base sa mga pamilya kung unsa ang masakto para kanila. Dili pod namo masukod ang kalipay sa among kasing-kasing nga nakita ang mga kaigsuonan nga nalipay nga natagan bisan pa man sa mga gagmay nga mga butang. Usa kini sa pamatuod nga dili basihan kung unsa kadaghan ang imong kwarta, kundili giunsa ka paghikap sa Dios para mohatag ka sa mga ginagmay hinabang tungod kay nagatuo ako nga ang Ginoo gihapon ang mobalik sa tanan namo nga ginahatag. Lagi nagawa.